Gado pagsarakam kas jay pay. Yawa ang tapunan. Yawa mo titali di main kuti pagputod ko. Agsapo na natin sa balayin. Han nga di gugu. Gulwak ta ulam le. Gawin mo ti amok na sa bali trabahon manong. Ayoy lang ti amok na nabilis ka bumaknang. Wag, nagpaiso adeng. Napartak ka nga bumatnang. Ngam, napartak ka mo lang malusyang. Cutlets, adumot kwarta. Hay, han mo'y papilita kaya mau. Ha? Nagpiksa lagi di todo na dirabi na ya. Pero may mga nyabwal na gitarungay. Maminsan pa na na-harvest. Hindi mo lagri nga gajayan, aldaw manay. Na magmagaan na kita mukat dan. Nagsapa, nagpadpatat dati tarong na ni Manon. Mandanagin. Hey Manong, Kaya manay, yung mala sa hapon ka nagring tata. Nakasukat ka pa yan. Pepa pa naman ay. apanak man mo tagsapol di kwarta Manong, kababain mo't kinyam. Tata kalagbayin mo nga bulan mo dituyain. Pepa pa naman na ya. Kaya agsapol ak na rin ti pag-ubra ak mo ten, ta makatulong ak matitoy balayo. No nabayag mo pa'y kumain na rabi data. Yung nagsayat ko ma. Tatak lang na panunot Manong. Tati nasayat nga ramidam. Ano nga yung ruti pagsapulam tata. Pagsara ka mga trabaho. Nyamot na mo mga trabaho. Agwalis nga, di mo tupay mo. Kuray inya ti sarakakitan kuray aggugudan siran akon. Sarakaklatan. Gugudan sir nga pagbaga mata ka kinasikil mo, magiling-giling. Yaw ang gidya di talay, tada maramid mo. Gugudan sir. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntad. Yun Sila nga, kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, jar mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat kolo ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman Yung ti damag. Kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, mga tuyin. Amo mga wanti kwartak, managrigri ka tala. May kasikaw. Sila nga, tama di makababay nagsingir kanya. Guwapo ni. Yun Magti motor, guwapo. Di makingko ka. Nakamo. makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gabdrakan. Gileng. Yaw ang gidya di talay, tada maramid mo. Gugudan sir. Nagado nga pagsarakam kas jay pay. Kaadya lang mati amok na napartak ag kakwarta. Kalpas mo lang agsala ko, adda pera mon. O, di ba? Easy money. Ay namit treng. Tati madim susurakam nga trabaho. Maperde tabiag mo, wala na kanya mo. Nagado pagsarakam kas jay pay. Yaw ang tapunan. Yaw mo titali di main kuti pagputod ko. Agsapo na natin sa balayin. Han nga di gugu. Gulwak ta ulam le. Gawin mo ti amok na sa bali trabahon Manong. Ayoy lang ti amok na nabilis ka bumaknang. Wag, nagpaiso adeng. Napartak ka nga bumatnang. Ngam, napartak ka mo lang malusyang. Cutlets, adumot kwarta. Hay, han mo'y papilita kaya mau. Tagado nga pagsira ka nape aji pay. Kutulungan naklatag sa ti trabaho ko na Manong. Tadamot ti may tulong mo kanyak. Apunay mo ta pinagbaba mo natin nga pinagtulong kanya mon. Apay aji jagang katibalay, madi pa nga pinagtulong nga jay, nagpiksa ka lumamaut. Mangan maturog, imas takatay mo. Tapos, bagam kas jay. Punay ka mo tunay. Kung iso nga rod, sa pulan nakti trabaho, tadamot may tulong mo kanyam. Apay siyak pa'y tegsapol ti trabaho. Dapat sika tegsapol. Tamadya mamuno niya kaya mga trabaho. Awan mo't may tulong mo kanyak, taka man latan. Isa ba na ubingan? Siyak pa'y tatakim baso lang ang trabaho na.
Patulong ak man lata kay bakan, barbareng at daan mo ng trabaho. Hoy lakay, hindi ka pinalpas tita. Ano akong pa si daan. Madipay baka, kitang mamut na nagadupay nakaatwang dito yun patador ko pa yung mamain. Nubalo mo nga tuloy atan, aldawan ni Aji pa ila si danto na Ata manon, si Daon manon, problemain manon. Ana, madi ka garaw dita? Madi tayo mga anan. Well, sige, palpasin natin may sapunan. Yung si Umay, ng mga ng mga dararamidag. Pati si Daon, problemain pa Kati ni ka, na may patadar atin ka, doon nga si Daon ato Yung si Mutaya. Napasoy. Ana, ano sa dan tayo? Kamati ka ba kayo tamumon? Ana, sardinas manan, bulong marunggay manan. Kano kaya mo ko sa balyang tamati sa na ba kahit? Ha? Pechay mait. Sardinas malang laok na ata. At least ba sa balit gulay na. Madi nga marunggay. Ata, pechay, sariwang sariwa, walang halong kimikal. Mabaling nga rutatan, kita man nagbabasit pa ilaong. Apay nga pilyam di ba basi bakit? Kumabali mo gay dalakal. Just your brain. Brain nga, na-brainwash ta utak mo. Ay no, brainwash nga. Tagi din na altawan, si katigri reklamo tatingawan si Daan, tata, sa ukang sa aw. Pili ka ditan. Natay mabali natin yun. Huwag piyok pa. Lamat yun. Paguta mo na. Kaanay ato mata, masaktan na daga. Nay, mas pinanuno pa talaga. Siyempre, kitam tuman pagmulaan na yun. Agpasugno data, di madina pabyagan na tapichay. Ate pa na, mabali natin yun. Ayaw. Ha? Ano ba nga talaga? Babasit pa yata. Ay, darak ka dalaam. Nayadam. Dasan kaya din naura sa. Huwag ka, anay ka madinanot kaya tagpapag-out. Hindi na pinanot kaya tagpaala. Ate pa na, duwa, lamat yun. Mabali natin yun. Basta ni kita niragbet. Unay mo ating nag-harbisan, nagranggas kamot tayo. Aldaw nga rodan. Kinayadam, anik ka na masayang nga kung ano ni vitamins na talaga. Ate pa ni. Sige lang matan. Pati bunubong ko mga kamatis sa panapay pag-utay. Nagranggas ka mga talagan. Sumat-sukulatan, mabali na. Napinagadong mga kumdi. Ate ni, agbalin pa ate ni. Madipay. Istuatan. Pataklok pa yata. Supay nga kuha na ata. Kurang pa ato. Kasi daon lang ato. Nagkutong. Mabali natan. At least dagulay na. Nagreklamo ka pa ilang. Ate na lamat yun. Mamulaan tuman sa balay. Ano pa ay? Ate lang na yun na. Istuatan. Mabali natan. Ate pa lang pa ay. Mabali natan. Balik ko tuloy aram ito kan. Sikagluto Asak pa ay. Apunay ka mo tunay. Kasano'y luto ato Ilingtam natan tapos si parabaw mo di sardinas. Ramon Gilata? Kaya da kanya mo ng sag. Magayam kayo. Mata man nagpukam man. Hey! Isang tisikit ay na ya.